Aduh gaya po na anak ko. Pagdala na naman ko nag-backgon. Nung sa, magkagiklaro na nako ba? Sige na. Pagpilay man ta. Tulo. Tulo ra day ha? Ay, hindi kita anak rin. Lagyo na ito na. Kasana ba kayo ka? Gipais na na. Sige, mano. Mano. Uy, first. Ka. Aw, abi na kung ikaw na papers. Kasana ba kayo ka? Dali na. Sige, ikaw na. Sige. Tira na yun. Ulat ra. Wala ako. Okay, go. Ako na matira. Ako na ito na karon. Kaigo ba ka? Yati na pa kayang isa oh. Akay ka. Wala. Ako na sad. Sige, ikaw na po. Sige, ako ni tira ha. At kasana, dulid, magay ka. Isa man ka nga magbuot man ka. Ngani man kung tirada. At ikaw palabot, gikahig man to. Pagkagi kahig. Namilit unta ang mga bato. Balas naman kayo na oh. At ikaw palabot, kasan kay gikahig man mo na. Kahig ay nasigreklamo diya ah. Duwa rami ito yung nalagpotan na oh. Napaytulo na bilin diri ah. Sige palabot, pero tanawon ako ha. Sige, tira na. Sige, tanawag maayo kung tira. Kunit na akong duwa ah. Hindi na po. Iyi ka. Sipiat yun oh. Da, mo na, kasan magayo. Ako na po, be. Tira na diya. Manginaway pa dyan ka. Hawa ko Patay na, dool bigay si pamato. Uy, Kuya Pan, ang imong pamato. Dool na kayo sa kuha. Sige, tirasa. Tirahan ako na. Dool na kayo na. Ay, tanawa oh. Hoy, ay, ana ro. Ana. Ana ro. Tikasana po kayo, ana. Ana, kabuto, dito mo. Manikas, magkaduol naman kayo na. Ana ro. Dilan dyan kayo ng tawanan ni Katikasan. Igog yapon. Ano ko tanan? Tansan na sabay ang uso ha. Nagtuumog di ko kasabay sa inyo ha. Dagan yung tansan. Hey! Ay, di aras. Sakto kaya nagsugod na sila. Hoy, apil ko! Tama na ni. Basta ako nana pa sila mulag. Impir ko! Dagan kayo ang tansan o. Nagagmay ano inyo ha. Ayaw na pa yung tira oy. Mga taya man na yung tansan. Ngi, taya may yung tansan dams. Ano lang apil oy. Unsay taya, patakaraman mo. Kapag mo ko di ako mga tansan. Tikini tansan na, gikan ni sa tindahan. Sa tindahan, bot-bot ni mo patanaw daw. Sige panglukat rin mo sa yuta na. Tanaw mo, masugo pa imo kukuha ni. Ang mga limpyo gina jibo. Paintira na lang. Sige, dali, apil dali. O sige, tagpilay man. Takunom. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kana mo niya. Di arrange pod. Pwede naman di arrange. Oh, sige. Sabot ha. Kidagan naman kayo ni Diri ah. Chib. Hurot bargit ha. Patay, hurot bargit to, Dams. Sige, para mga hurot yung mga tansan. Naar man din na. Mano na? Sige, mano. Gina. First. Uy, ako sika na. Sige lang. Iwit ko. First. Tingnan na dimula. Bargit. Wala. Baro. Wala. Oy, patay ka. Sabaan yung dua oy. Mga bangar ba kayo mo? Inik ako ni mo tira. Tira na ko'y dugaya po ni Moy. Dali na ko'y 16 lingkod. Pamainuong ka diya, oy. Relax lang mo diya. Paabot lang. Magaling kang kupal ka. Ini. Fights na yun ni. Ay, lisi nagpatan mo ni. Dugaya mo tira na tiguang, oy. Samantawang ka. Di man ka magkapaabot. Tira nilay ko. Hulat lang. Tanawa ha. Nanigo, boy. Hurot bargit. Naniking mangkuro ka, koy. Bargit. Hurot yun, boy. Naniking. Wala ko naniking dam. Hurot bargit na. Patan na mo dari ah. Dili na ko. Dili na ko. Duwa na lang ko. Muli na ko, pangitan akong mama ron. Tama kita mo naunanaan. Kay kanang duha ni mo nga nabilin diya ha. Basing mga mong pana sa mo ah. Uli na dito. Wala naman kay tansan. Tagpilangin naman punta. Suta. O sige. Pero tagtulo ray patan. Tulo. Sige, fight. Sugal na tanan mong Sugal. Daro. Kilid butang. Butang des kilid. O tagtuloy. Tuloy. Sige. Ikay pile. Kami daw. Piling.
kini. Urot guni yang tansan karon. Ha, pa siya kabalos kong pamato, bagti kayo. Tanaw na to nakambugiro ni Murin koy. Sige na, mano na. O sige, Sige na, mano na. Galitanan ha. Okay. First honor. Hoy, iwit. Iwit yung ko. Ya ako may first koy. Ako'y una. Sige ikaw na, tira na. Wahila kayo pamargit ko niya. Sos! Ha! Wakbo! Kapit. Kanawar ni akwaron, tanawan ito. Ulo. Naigo. Bargit na sa tsakuha na ginita ng tansan. Mura magbugat yung pamato ba eh? Ano ni tanan? Daog yung ko. Uy, ako na ni tanan. Gana na ako tansan, oy. Utsa mo ni mo pamato koy. Naman ni yuta koy. Ulo, risibat na. Makatikasan na. Gini ba tao? Sikoy. Imuha na ako pamato. Ako na ni tanan. Pandog na, mamargit ni mo kay nanay yuta yung pamato. Iyaw lang yung tansan. Sikoy. Uy.